Gipahigayon kagahapong adlaw ang Office of the Vice President kan OVP Pasidungog 2025 sa SMX Convention Center SM Lanang Premier Davao City aron formal nga pasidunggan ang moabot sa 1,142 ka mga OVP partners nga aktibong misuporta sa mga programa ug proyekto sa OVP. Gipasalamatan ni Vice President Sara Duterte ang mga individual ug organisasyon nga nagpakita og dedikasyon ug kooperasyon sa nagkalain-laing serbisyo publiko sa tibok nasod. Gibot siya sab niini atol sa iyang speech nga ang ilang suporta mo'y naghatag og kalampusan sa mga inisyatibo sa ubuhatan sa Vice Presidente. Lakip sa magisgutang kalampusan sa OVP mao ang pagapod-apod og mga school bags, lakip na ang pagbabago bags nga dunay sulod nga mga libro o gamit sa eskwela alang sa mga kabataan, pagpahigayon og feeding programs o pagpatuman sa libreng sakay program, medical mission ug educational assistance sa nagkalain-laing dapit sa nasod. Gipasidunggan usab niini ang mga kauban sa relief operations atol sa mga kalamidad o krisis. Gihimugatan sab ni Duterte nga pinagi sa paghiusa og suporta sa mga partners mas mapalapad pa ang serbisyo sa OVP ala sa mga komunidad nga nanginahanglan. Sa pikas bahin, usa sa mga misuporta og mitambong sa maong kalihukan si Y2H Incorporated President and CEO Dr. Remelito Uy uban ni XFM Network Philippines General Manager Edwin Garing nga lakip sa mga gipasidunggan tungod sa kontribusyon ug aktibong pag-apil sa mga proyekto sa Office of the Vice President. Kahibaluan nga ang Pasidungog 2025 kabahin sa padayon nga paningkamot sa OVP nga maila mga tinud-anay nga kauban sa pagserbisyo sa katawhan.